Praise the Lord. Dalay ko ng atong buhay nga Dios ni mga taknaa sa kahaponon o nagapasalamat ako sa kahigayunan. It's my great privilege nga makiguban kaninyo mga kaigsuonan ng ining mga taknaa ug kay ang Dios may katuyuan sa matag usa. May katuyuan sa mga tao mao nga ang Dios mianhi aron pagpadayag sa iyang dakong gugma, pagpadayag sa iyang katuyuan nga ang Dios dunay nindot nga plano sa matag usa nato ka mga kinabuhi. Ni mga taknaa makigsuonan magampo ta para sa pagmalanong sa pulong sa Dios, balaan og bahigugmaon mo nga Dios. Amo ikaw ang giila that you are the God of the universe. Ikaw ang nagabuhat sa langit ug sa yuta lakip ang among makinabuhi. Nini mga taknao Dios, salamat nga ikaw magapakikuban kanamo. Ug ikaw Dios nagtuo kami nga ikaw niya karon sa among taliwala. Ikaw nagaingon sa mga pulong Mateo, hallelujah, 18:20, where 2 or 3 gathered together in my name, there I am in the midst of them. Na ikaw karon Dios magapakiguban, samtang karon kami magapalandong sa mga pulong. Yung mga pulong mo Dios may luna sa matag hunahon nagkasing-kasing sa mga tao karon. Makita ni ining maong ministry, ni ining maong broadcast o Dios. Salamat nga ikaw magagamit, magadihog, double portion of your anointing, O God, of your servant this moment. Salamat Ginong Dios nga ikaw magapanalangin bisan pa ni ining stasyonan, ining channel o Dios. Salamat nga imong gigamit kini aron nga mo kaylap ang maayong balita ngadto sa tanang mga suok Ginoo nga niya makita o Dios dining para sa cable TV og salamat nga ang maayong signal o Dios makita o Dios ang mga katawhan nga diin ang imong mga alagad karon dunay ipaabot nga mensahe sa matag usa kini ang mga pag-ampo pinagisangalan ni Kristo sa among Dios ug manuluwas. Amen ug amen. Praise the Lord. Lamat nining mga taknaa makigsuonan malandong ta sa pulong sa Dios. O gatong makaplagan kay diri sulat ni San Matthew chapter 7 verse 7 up to 8. Nagingon ang pulong sa Ginoo, pangayo kamo og hatagan kamo. Duol kamo og tubagon gayud kamo. Pag-ampo kamo og tubagon kamo. Tungod kay ang tanang mangayo makadawat, ang muduol tabangan og ang mag-ampo tubagon. Salamat Ginong Dios nga ikaw nagpasalig niining imong mga pulong og dili ka sama sa tao nga upakya sa imong mga saad. Imong mga saad Ginoo nagaingon nga ako ang magatubag. Kadiyang mangayo kamo, hatagan kamo. Kadiyang moduol kamo, tabangan gayud kamo. Ginoong Dios nining mga taknaa, salamat nga ang mga kasing-kasing sa mga katawhan abli nga madinawaton ang ilang kasing-kasing sa imong mga pulong. Nagkisgot diri mga kaigsuonan sa tulo ka mga puntos. Una, pangayo. Ikaduha, dool. Ang ikatulo, mag-ampo. Adiha nga kita mga kaigsuonan, dunay mga panginahanglan, mangayo gyud ta. Sama sa atong biological father na atay pangayo mamaray ta. Mangayo ta nga pa nanginahanglan ko sa akong eskwelahan mao ni akong panginahanglan o ang imong amahan nga malipay nimo o maluoy nimo tagaan ka sa imong mga panginahanglan. Nining mga taknaa mga kaigsuonan na kay panginahanglan. Unsay imong gikinahanglan karon? Unang-una nanginahanglan ka sa imong kahimtang nga karon mga kaigsuonan naa kay balatian. Ang balatian mga kaigsuonan, kung naa kay balatian na hospital, moduol hospital kay kinahanglan ka sa doktor. Apan sultian ko ikaw nga kung muadto ka sa hospital,
Naagyon magdaagid ka kwarta. Labaw nag operahanan ka, adili ka operahan o buwa kay kwarta. Kabalo ra ba ni mga doktor mo psycho kinintawa na kwartahan ni kay sinaw sapatos, sinaw pinahapay. O niya sila kabalo nga sinaw pud ang bulsa. Oh. Oh, na dili sila maka perfect ang ilang pagtanaw kay kauban diri mga sinaw mga dato mga dating ni mga tawana. Pero kung magkisgot og amount sa mga hospital makigsuonan sa ilang panginahanglan, makigsuonan maglisod ka kung magisgot na og pila ka mga libo og milyon nga imong gikinahanglan. Apan kung ikaw moduol sa Dios igsuon, wala na'y kwarta. Ang gikinahanglan pagtuo lang. Only believe. Just believe. Kung mutuo ka makigsuonan, dunay pagabuhaton ng Dios. May gagawin talaga si Lord sa buhay mo. Kahit anumang sitwasyon sa buhay mo ngayon, ang Dios makigsuonan nakakita sa imong panginahanglan. Nanginahanglan kagayuhan na kay gibati karon, complicated ka man. Apan sultihan ko ikaw, ingon ang pulong sa Ginoo, Jeremiah 33, call unto me, and I will answer you and show you great and mighty things. Naay dakong pagabuhaton, unusual nga pagabuhaton sa Dios, nga ang imong kinabuhi makigsuonan, extensionan pa kag daghang makatuigan, sama ni King Hezekiah, according to 2 Chronicles chapter 20 verse 1. Makigsuonan nanto nga bisan pa makigsuonan King Hezekiah, giingnan na siya sa usa ka propeta, alagad sa Ginoo nga andamang imong kaugalingon kay ikaw mamatay na, ingon ang Dios. Og ang mga propeta sa una pag magsulti sila matinuod gayod. Apan walay laing gibuhat si King Hezekiah. Ang iyang gibuhat makigsuonan, miadto siya sa dingding og nagampo siya, nangamuyo siya, naghangyo siya sa Dios nga Ginoo, di ko gustong mamatay. Di ko gustong mamatay pa ko. Ang mamatay ko karon, gusto kong daghan pang makatuigan akong maangkon. Tungod kay nagtuo man si Hezekiah makigsuonan sa wa pa makabalik si ang usa ka propeta sa Dios makigsuonan. Gingnan siya balik ngadto o gingna si King Hezekiah nga dugangan ko 15 ka makatuigan ang imong kinabuhi. Nausab di ay ang plano sa Dios. Unta to kadtong higayuna mamatay siya. Kay ingon siya mangandam ka kay karon dayon mamatay ka. Nausab makigsuonan tungod kay dunay word na gaingon, prayer changes things. Amen. Ang mga pag-ampo makausab sa mga butang o makausab sa una-una sa tao o sa Dios makigsuonan. Ang plano sa Dios, kuwao na tayo hinawang kinabuhi, apan tungod kay nangamuyo siya, tungod kay naghangyo siya, mga kaigsuonan, way malisod sa Ginoo. Mga takna sa kapunon, ang atong buhaton makigsuonan, manghangyo ta kaniya. Ginoo, ako naghangyo kanimo, nga niay balatian nga akong gihambin karon. Ginoo, ako nagaampo nga ikaw magmilagro kanako, ikaw mag-aayo kanako, igsuon ko ang maayong balita nining kapunon nga ang Dios nagpabiling milagroso. Tungod kay iya mga pulong Hebrews 13:8 nagaingon siya, Jesus Christ the same yesterday, today, and forever. Wala siya'y landong sa pagkabalhin. Wala siya mausabig soon. Kaniadto manambal siya og hangtod karon, manambal gihapon kana kun ikaw motuo. Kana ubos sa kondisyon nga kun ikaw motuo kaniya, makigsuonan maangkon nimo ang kahibulungang tandog sa Dios sa imong balatian. Unsay giingon diya sa pulong sa Ginoo matud pa ni San Pablo sa Pilipos 2:11 nga kung ikaw motuo nga si Jesus Ginoo, mga kaigsuonan, tuuhi nga si Ginoong Kristo maoy mananambal. Hesus Kristo ang mananambal, tungod kay manambal man siya, muduol ug mudangop ta kaniya, mga kaigsuonan. Kung ang mga tao ilang gibrenwa sa
mga huna-huna sa tao nga si Kristo Jesus dili Dios kay tao lang. Dunay nagtudlo karon nga mga grupo sa mga tao nga si Kristo is only a human. Dili siya Dios kay tao siya. Apan kami niining mga taknaa magadala sa mensahe sa pulong sa Ginoo nga dili kay ordinaryo nga tao si Kristo. Yes, nahimo siyang tao tungod kay mao kini ang nindot ug dakong plano sa Dios sa kaluwasan sa tao nga gikan sa iyang pagka-Dios miadto siya sa tawhanon aron nga ang mga tao makaigsuonan motuo nga ang katingalahang buhat sa Ginoo. Mga kaigsuonan, nagmanifest dito sa mga gipang-ayo niya o nang gibuhat niya dito sa kasal sa Kana nga diin ang mga tao nagkinahanglan og vino. Unya wala na vino nga nahibilin tong kay ubang mga tao dito kusog kayo mo inom og vino. Og ang iyang gibuhat nagmilagro siya. Ingon siya napay mga tadyaw diha punan yung mga tubig. Unya sa diha napuno ng mga tadyaw og tubig. Iyang gipanalanginan ang Bible na gayon, water turned to wine. Praise the Lord. Amen. Makaamin ba tayo na makigsunan nga kahit kaibulungan katingalahan ng Dios. Mao nga ayaw pagtuo niyang anang ubang mga tao nga si Kristo mayon nga tao lamang kay namatay si Kristo, giuhaw si Kristo. Ang mga tao mayon po nga si Kristo dili dako nga Dios, gamay nga Dios. Hoy, mga kaigsuonan, ang pulong sa Ginoo nagaingon nga kita magapaabot sa atong gulahan nga paglaom, nga nagpaabot kita sa atong dakong Dios og manluluwas. Mga kaigsuonan, Tito 2:13, dakong Dios si Kristo. O niya sa diyan si Kristo nagpuasa, fasting for 40 days and 40 nights mga kaigsuonan. Ang Matthew City Jays nagaingon nga si Kristo gibatig kagutom sa iyang pagpuasa. Gidool mga kaigsuonan niya si Satanas og giingnan siya og ikaw tinuod nga anak sa Dios, kining bato buhatag pan aron matambalan ang imong kagutom. Mga kaigsuonan, wala mga igsuon mosibog ang Dios kang Satanas kay nakabalo kita nga si Satanas pildero ng daan. Amen. Pildero ng daan si Satanas sa atong Ginoo. Unsay iyang gibuhat makigsunan ngadto sa nagtintal kaniya. Ingon siya, kung ikaw muyukbo og mosimba kanako kini mo nakita dinhi, akong ihatag kanimo. Ingon si Kristo makigsunan, Satanas ayaw tintala ang imong Dios og siya lamay imong alagaron. Ang uban nga misinterpretation makigsunan mingon nga dili to siya Dios. Ang Dios nga mao si Jehovah, ang Dios mao ang amahan. Pero layo ras tinuod makigsunan kay ang subject sa maong temptation kadtong nagfasting. Si Kristo nagfasting. Gibatay siya kagutom tungod kay na siya'y kinaiya sa pagkatao o labaw sa tanan na iyang kinaiya sa Dios makigsunan. Busa giingnan siya, Satanas, ayaw tintala ang imong Dios. Mga kaigsuonan, tungod kay humble man kayo ang atong Ginoong Kristo, wala siya mo direct moingon siya nga ayaw tintala kini imong Dios. Oh, ang giingon dito, ayaw tintala ang imong Dios. Busa mga kaigsuonan, atong ideklarar, atong isugid sa atong mga ngabil nga si Kristo Dios. Kay kung ikaw mo ingon nga si Kristo Dios, kanang imong balatian, pansit ra kaayo na makaigsuonan, kanang imong kadlukan nga ikaw mamatay na tungod kay acute na ang imong gibati karon tungod sa balatian, igsuon ayuhon kas Ginoo. Sa dihang mutuo ka, just only believe. Sa dihang mutuo lang ka makaigsuonan, God is going to give you a miraculous way of healing touch sa imong body. Makigsuonan, a short testimony. Kami na converts makigsuonan from Catholicism doctrine tungod kay ang akong amahan usa ka bul-anon unya ang iyang giingon kung unsay among namat-an mao'y among pakamatyan. In other words, ingon siya nga
Katoliko mi, onya, dila membalhig reliyon. Ang amo, Katoliko, mamatay po mi diyas Katoliko. Pero sa diha, makigsuunan nga among na-encounter ang kahibulungang buhat sa Ginoo. Ang among inahan na demon possessed, ang among inahan, di na makaila ka namo, ingon siya, wa ko'y anak karon. Ay, among inon nga nay, nakaila ka namo nay. Wa ko'y anak karon, dalaga ko. Murang kilapon mong kasing-kasing pa. Nga naon sa may buwan na ginakong inahan. Tuon kay demon possessed siya, makaigsunan ang pastor dito, nagpuasa siya, nagampo. Unya katong among habak nga gikan sa among eldest brother, nagbatunog habak sa akong inahan o sa among inahan. Ingon ang pastor, lagad sa Ginoo nga isurrender na kay makabapag na sa atong mga pagampo. Gisurrender makigsuna nagpuasa ang alagad sa Ginoo. Unya human sa ilang pagpuasa tulo ka adlaw ang among inahan na ayo gikan sa maong sitwasyon sa demon possessed o kaming tanan diha-diha nangalagad sa Ginoo. Praise the Lord. Mga salamat sa Ginoo nga kaming tanan nangalagad sa Dios. Unya mga upat mi kabuok nga mga pastor sa among igsuon tungod kay among nakita makigsuonan nga ang Dios nga atong nailhan nga ianhi sa kalibutan tungod kay naa siya dakong plano o gugma sa matag usa kanato. Unsay giingon diha sa John 3:16, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes on Him should not perish but have an everlasting life." Kung gusto kag kinabuhing walay katapusan, kung gusto kag kaayuhan makigsunan, muduol ta nining kahaponon sa Dios. Kay ang Dios maga-welcome ka nato. Unsay iyang giingon sa iyang mga pulong ningon siya, "Come unto me and I will give you rest. Come unto me and I will give you a complete healing and deliverance sa imong sitwasyon karon." Makigsunan unsa mang klase sa balatian na nang imong gihambin karon, ayuhon kas Ginoo. Mga igsoon, ang Dios sa akong gingon wala siya mausab. Kaniadto karon og sa palabuton ang Dios nagpabiling Dios og mananambal. Mao nga tambalan ka sa Dios. Makigsunan walay kwarta nga involved niini nga naman tungod kay ang Dios makigsuonan siya ang Dios sa mga milagro. Kung mutuo ka nga dunay milagro nga pagabuhaton sa Dios sa imong kinabuhi, mga kaigsuonan mahitabo ka na. Unsay iyang giingon sa iyang mga pulong makigsuonan, John 14:14, ang pulong sa Ginoo, "Ask anything in my name and I will do it for you." Mga kaigsuonan, kung ikaw magatawag sa Dios, ang gisgutan dere mga igsoon nga pangayo, pagduol o pagampo, kung ikaw mangayo, tagaan ka mga kaigsuonan sa imong gikinahanglan. Kung sa imong kinahanglan karon, bisan pa kinahanglan kag kwarta, ang Dios mo ay tag-iya sa tanan. Siya tag-iyag sa lapi o bulawan. Mga kaigsuonan, ningon siya sa Philippians 4:19, "But my God shall supply all my needs, all our needs, according to His riches and glory by Christ Jesus." Mao nga salamat sa Ginoo nga atong mabati niining kahaponon makigsuonan nga ang Dios nga atong gipangalagaran makahimo siya. May gagawin talaga si Lord sa buhay mo ngayon. Igsuon ko ang imong buhaton mo, muduol ta kaniya. Mangayo tag kapasayloan kaniya. Just accept and ilha ang imong kaugalingon nga Ginoo. Makasasala man ko, takos ba ko nga modawat niining kaayuhan. Kung ikaw igsuon muduol sa Dios, naay imong katakos sa pag-angkon og kaayuhan. Sa dihang ikaw mangayog pasaylo, kay kitang tanan makigsuonan mga makasasala. Apan kung ikaw muduol sa Dios, dili na ka makasasala. Sometimes you will commit sin or mistakes in the sight of God, but you are no longer a sinner, but you are a son of God. Nining mga taknaa karon makigsuonan, tuguti nga ang Dios nga nagapanuktok karon sa imong kasing-kasing. Ingon siya sa Revelation chapter 3 verse 20, "Behold, I stand at the door and knock.
If any one of you will open the door, I will come in and sup with him. Igsuon ko niining mga taknaan sa kapunon, gusto sa Dios nga mosulod siya sa imong templo. Tungod kay kini atong kasing-kasing mao kini ang templo sa Dios. Ingon sa Apostol Paul, remember that you are the temple of the Holy Ghost. Remember that you are the temple of God. Nining mga taknao makaigsunan nagapanuktok sa ang Dios karon sa pultahan sa imong kasing-kasing. Nga kung imong dawaton siya, nga may among gitanyag karon, wala kami magtanyag og relihiyon, kaya naa naman kay relihiyon. Apa nagtanyag kami relasyon, nga mahimo kang anak sa Dios. Kay kung ikaw mahimo nga Dios, mahimo kang anak sa Dios, then you are worthy to receive the healing touch from the Lord. You are worthy to receive the miraculous touch and healing from the Lord. Mao nga ninyo nga taknaa makigsuonan, dawata ang among gitanyag, walay lain kundi si Ginoong Kristo. Ingon siya makigsuonan ang mga pulong first John 1:9, if we confess our sins, He is just and faithful to forgive. Siya kasaligan og makatarunganon mupasaylo sa atong mga sala. Nining mga taknaa makigsunan andam na ang Dios nga mupasaylo sa iyong mga sala. Kana kung imong isugid, ayaw isugid sa tao kay ang tao makasala lang gyapon. Ayaw isugid ngadto sa tao, kundi ngadto sa Dios, ang anak sa Dios nga mao si Ginoong Kristo. Ingon siya sa 1 John 1:9, if we confess our sins, He is just and faithful to forgive. Mao nga ang Dios andam sa pagpasaylo kanimo karon. Igsuon ko tuguti ang Dios nga magahari sa imong una-una, magahari sa imong kasing-kasing. You are no longer a sinner, but you are a son of God. Di na ka makasasala, di na ka nagkinabuhi sa sala, kundi gikan sa sala, mahimo kang son of God. Is I in sin. Onya son. Oo. Is o in. So gikuha ng I diha. Onya mo na gidala ni Kristo dito sa cross, sa Kalbaryo, aron nga iyang luwason ikaw. O niya si Kristo makigsunan daghang mga magwawali karon, mangugat na lang nga magwali, moingon sila, mga kaigsunan na higugma ang Dios kanimo. Si Kristo nagpakamatay alang kanimo. Mga kaigsunan, I would like to correct that word because si Kristo wala magpakamatay. In other words, may ano ba mga tao? O si Kristo ilang Diyos naghikog, nagpakamatay man. Iba ang nagpakamatay, iba ang namatay. Si Kristo namatay tungod kay nahigugma siya nato, wala siya magpakamatay. Kung moingon ka sa silingan, uy, namatay man to? Naghikog. Ning lukso dito sa kanang Marcos Bridge. Naghikog og pisi, nagpakamatay, naghikog. Pero niining mga taknaa makakaigsuonan, si Kristo wa magpakamatay alang kanimo, wa maghikog alang kanimo. Kundi siya nahigugma kanimo nga siya namatay. Namatay siya aron nga kadtong ay dito mawala og mahimong pulihag o mahimo na kang son of God. Gusto ba ikaw igsuon nga mahimong anak sa Dios? Nining mga takna karon, kung ikaw mahimong anak sa Dios, nan bulahan ikaw. Kay ingon ang 1 John 1:9, ingon ang pulong sa Dios, ang John 1:12, sa tanang midawat ug mituo kaniya, tagaan ko sila kagahom sa pagkahimong mga anak sa Dios. Di naka usa ka makasasala kundi mahimo na kang son and daughters of God. Mahimo kang anak sa Dios, mao nga nining mga taknaa makigsuonan. Awhagon ko ikaw, only believe. Tuo nga si Ginoong Kristo makahimo sa pagtabang kanimo, paghawa sa imong gibati karon ni enang imong balatian. Igsuon ko ang Dios nga among gipangalagaran o gatong gipangalagaran katingalahan og milagroso nga Dios.
mao nga makahimo tag kanta, gamhanan ka, milagroso ka nga Dios, walay sama kanimo, walay sama kanimo, gamhanan ka, milagroso ka nga Dios, walay sama kanimo, walay sama kanimo. Let us always declare nga gamhanan siya, milagroso siya nga Dios. Unya ka na matingala ka mga kaigsuonan nga sa imong nakabantay ka nga nawala ng sakit tungod kay dunay mga alagad sa Ginoo magampo og mga balatian, unya sila makaangkon og kayuhan. Ning mga taknaa mga kaigsuonan, before tamadtog mga pagampo sa imong kayuhan, ang imong buhaton karon, just accept and receive the Lord Jesus Christ as your Lord and personal Savior sa imong kinabuhi. Praise the name of Jesus. Balaan og mahigugmaon na mga Dios. Ini mga takna sa kahaponon no Dios. Amoy kaong giila, Lord nga Dios nga buhay. Buhay na buhay nga Panginoon. Oh God, we ask your favor and you ask your forgiveness, oh God. Alamat Ginoong Dios nga ikaw puno sa grasyang kaluoy. You are a merciful God. Salamat nga ikaw Ginoong Dios. Nining mga takna, andam Ginoo nga mudawat kanamo o Dios. Niadtong mga listeners karon Ginoo nga nagkinahanglan kanimo. Dawata si Hesus Kristo, ingon nga Dios og personal nimo nga manluwas. Ingon siya nga pulong sa Revelation chapter 15 verse 20. Nibisan kinsang pangalan nga di makaplagan sa libros kinabuhi, itambog siya dito sa linaw nga kalayo. Busa ang atong buhaton karon, atong iparehistro atong pangalan diha sa libros kinabuhi, aron nga doon natay katungod, pag-angkon sa kaayuhan, pag-angkon sa pagkahimong mga anak sa Dios. Mao nga imo kining pag-ampo mga kaigsunan, I will guide you in prayer. Himuha kini nga mga pag-ampo. Ginong Dios ni mga takna sa kapunon, ako ikang dawaton, ingon nga akong personal o manuluwa sa akong kinabuhi. Ginong Dios, salamat Ginoong akong nabati o among nabati ang imong mga pulong. Ikaw nagaingon sa mga pulong sa diyang mutuo kami, sa diyang mudawat kami kanimo, tagaan mo kami kagahom nga mahimong mga anak nga mga lalaki, mga babae, og salamat Ginoo nga kami imo ng mga anak. Ilista mong pangalan sa libros kinabuhi, amoy ikaw giday gipasalamatan tungod sa imong gibuhat dito sa cross sa Kalbaryo. Salamat nga ikaw namatay alang kanamo o Dios. Salamat nga ikaw dunay dakong plano og nindot nga plano sa among kinabuhi nga makaangkon kami kinabuhing walay katapusan, kinabuhing madagayaon. Ini mga takna o Dios, salamat nga imong panalanginan kini nga istasyonan o Dios nga diin mo lambo pa kini daghang mga tao kabati sa imong mga pulong o ang mga pulong nimo Dios mutuhop sa ilang unahuna og sa ilang kasing-kasing gikan sa ilang unahuna. Salamat nga o Dios imong